Dalaygon ang Ginoo mga kaigsuonan ko, nining mga nining taknaa karon niya na usab ang inyong igsuon. Pastor Dalian paabot na usab magadasig kanato pinaagi sa pulong sa Ginoo. Tuguti ako igsuon sa pag dasig kaninyo sa mubong panahon. Ang atong pagatun-an karon makita sa Book of Philippians or libro sa Pilipos kapitulo 2 bersikulo 19 hangtod sa 30 mga kaigsuonan. Apan ang atong basahon niini from gikan lang sa bersikulo 19 hangtod sa 20 o mo luksot sa verse 25 mga kaigsuonan ko. Nagaingon dinhi ang pulong ni Lord in verse 19. Naglaom ako diha sa Ginoong Hesus nga sa dili madugay akong ipadala si Timoteo nganha kaninyo aron malipay usab ako sa pagkahibalo sa mga butang mahitungod kaninyo. In verse 20, kay walay laing nga sama kanako ug hunahuna nga sa tinuod na nga waalang kaninyo. Verse 25 na ingon sa dinhi mga kaigsuonan. Naghuna-una ako nga kinahanglan panhaon ako diha kaninyo sa Epaprodito nga akong igsuon ug kaubang magbubuhat ug kaubang sundalo ug inyong sinugo ug tig-atiman sa mga kinahanglanon. No mao kini mga kaigsuonan makita nato ang mga tawo nga nakita ni Apostol Pablo nga iyang ikapadala ngadto sa maong iglesia sa lugar sa Pilipos aron nga magadasig ngadto kanila mga kaigsuonan. Tuguti ko sa atong pagpadayon sa pagtuon, gamay lang background mahitungod mga kaigsuonan sa libro sa Pilipos ug mao kini siya mao kini siya mga kaigsuonan ang sulod niini. Ang sulat ni Pablo ngadto sa Pilipos gisulat alang sa iglesia nga gitukod ni Pablo dito sa Europa sa Romanhong lalawigan sa Macedonia. Isulat gini samtang nabilanggo si Pablo, si Apostol Pablo mga kaigsuonan. May mga higayon nga nasamok siya tungod sa ubang Kristohanong magbubuhat nga misukpa kaniya. Ug naguol usab siya tungod sa sayop nga pagtulunan nga gipakailap dito sa iglesia sa Pilipos. Apan kining maong sulat nagpakita sa kalipay o pagsalig nga ikasaysay lamang diha sa dakong pagtuo ni Pablo kang Hesukristo. So naalang ang katubagan sa atong Ginoong Hesukristo mga kaigsuonan. Sa atong pagpadayon sa pagtuon, sa dihang nakita nato mga kaigsuonan nga ang punto ni Apostol Pablo nga gusto niya nga o doon na siya kahangawa o kaguol tungod sa pagtulunan nga mikaylap ngadto sa iglesia sa Pilipos. Ug aduna siya plano nga ipadala kini si Timoteo ug si Epaprodito sa maong hinungdan nga kining mga tawhana aduna sila kasing-kasing nga makapahimuot sa Ginoo. Mga igsuon ang atong pagatun-an ini mga taknaa karon nagauluhan alagad dili agalon. Atong lantawon mga kaigsuonan ug mo padayon kita sa pangutana nga nagaingon unsay hinungdan sa pagpadala ni Timoteo ug ni Epaprodito ngadto sa lugar sa Pilipos. Unsay hinungdan mga kaigsuonan? Nakita nato dinhi from verse 19 to 30 mga kaigsuonan. Aduna tay nakita dinhi nga tulo ka mga butang, tulo ka mga pagtulunan nga makadasig makalig-on sa matag usa kanato. Ang unang pagtulunan nga atong makita ug makadasig nga ri kanato mga kaigsuonan, makita nato sa verse 22. Ingon dinhi, apan kamo nasayod sa katakos ni Pablo kun giunsa niya sa pag-alagad uban kanako diha sa pagbuluhaton sa mayong balita ingon sa usa ka anak nga nag-alagad sa iyang amhan. Sa chapter 2 verse 22 mga kaigsuonan, gikuha nato ang unang butang nga may tinguha sa pagpalambo sa ebanghelyo sa Ginoo. Naplanuhan ni Apostol Pablo mga kaigsuonan, pinaagi sa tabang sa Ginoo, pinaagi sa pagpaabot sa pulong sa Ginoo sa maong lugar. Nakita ni Apostol Pablo nga ang takos o pwede ikapadalang sa maong lugar mao lamang si Timoteo o si Epaprodito. Dalaygon ang Ginoo mga kaigsuonan sa kinabuhi ni Timoteo ni ining panahona ug mausab ang makadasig nato karon mga kaigsuonan. Dunay kaguliyang nahitabo sa iglesia sa Pilipos. Apan nakita ni Apostol Pablo mga kaigsuonan nga kung ipadala kini si Timoteo ug si Epaprodito may mahitabo nga kalambuan. May mahitabo mga kaigsuonan nga pag-increase sa ebanghelyo sa Ginoo. Kung atong na makita dinhi, gusto ni Apostol Pablo nga masulbad kining kaguol sa iyang dughan may tungod sa mikaylap dito nga adunay
mga mini nga mga magtutudlo. Makita na to mga kaigsuonan, nagapadayag, nagasangyaw nga sukwahi sa kamatuoran. Padayon kita sa ikaduhang butang. Nagaingon din mga kaigsuonan in verse 26, tuguti ko nga sa akong basahon alang sa matag usa. Kay siya naghandom kaninyong tanan og naguol kay kamo nakadungogman nga siya nasakit. O usa nga nakita nato dinhi ang usa na usab ka tawo nga gipili sa Ginoo aron ipadala sa maong lugar mga kaigsuonan. So mao kini ang manakuha natong pagtulunan, may kahangawa sa katawhan sa Dios. Mao kana ang usa sa pinakaimportante mga kaigsuonan nga anaa dapat kanato usab. Ningon dinhi kay siya naghandom kaninyong tanan. No, kinahanglan mga igsuon nga diha sa church o diin kita igipahimutang sa Ginoo. Wala kitay pilion nga tawo nga atong paboran, wala kitay pilion nga tawo nga ato ang palanggaon o unsa man ang posibleng buhaton. Apan paningkamutan nato mga kaigsuonan, pinaagi sa tabang sa Ginoo nga ang matag usa mahimong maedukar, matudluan nga mulambo diha sa ebanghelyo nga kun mahimo mga kaigsuonan kitang tanan taliwala sa kalisod o kalipay, magdungan kita sa pagtubo sa Ginoo. Dili na tutugutan nga ang uban, dili na to ang tugutan ang uban mga kaigsuonan mapilde sa mga pagsulay. Kung nakita nato nga aduna kita ikatabang ato kanila, balikan ta sila mga kaigsuonan og kinahanglan magkuptanay kita. Dili kita magakaluya kay nasayod kita nga magaani kita. Inig-abot sa tukmang panahon mga kaigsuon. Nagaingon dinhi ako sa paday nato nga pagbasa. Usa nga nakita ni Apostol Pablo mga kaigsuonan bago ta mo proceed sa katapusang butang. Nag-ingon dinhi sa verse 19, naglaom ako diha sa Ginoong Hesus nga sa dili madugay akong ipadala si Timoteo nganha kaninyo aron malipay usab ako sa paghibalo sa butang mahitungod kaninyo. Ang duha ka pagtulunan, ang duha ka karakter o duha ka tawo mga kaigsuonan nga atong gitun-an nga si Timoteo ug si Epaprodito. Nakita ni Apostol Pablo nga ang iyahang kahangawa, ang iyahang kamingaw sa maong iglesia mga kaigsuonan mahimong matambalan lamang pinaagi sa pagpadala nining mga tao. Ug padayon kita sa katulong butang. Katulong butang o pagtulunan nga atong makuha gikan niini, makita nato sa verse 30. Niingon dinhi kay mga kaigsuon, kay hapit siya mamatay alang sa buluhaton ni Kristo. Dalaygon ang Ginoo mga kaigsuonan. Nagtahan sa iyang kinabuhi aron sa paghulip sa inyong pag-alagad kanako. Ang nahitabo nganong gusto sa ni Apostol Pablo o gusto ni Lord nga gamiton kining duha ka tawo kay kining mga tawhana mga kaigsuonan, willing silang mamatay. Willing nilang itahan ang ilang kinabuhi. Mao kana nagtahan sa iyang kinabuhi ang ikatulong butang mga kaigsuonan nga ato nakuha. So ako na hinumduman sa dihang nisulti si sa dihang nisulti si Timothy sa ikaduhang libro sa Timoteo kapitulo 4 bersikulo 6 hangtod sa 8 nagaingon siya mga kaigsuonan, kay ako karon igaula na ingon nga halad ang panahon sa akong paggikan niabot na, gibugno ko ng mayong pakigbugno ay natapos ko ng akong pagdalagan sa lumba, gikabantayan ko ang pagtuo. Sukad karon adunay ginatagana alang kanako ang ganti sa purong-purong sa pagkamatarong nga niadto niyang adlaw iganti kanako sa Ginoo ang matarong nga maghuhukom dili lamang kanako ra kundi sa tanan usab nga nagahigugma sa iyahang pagpadayag. Nakita nato dinhi mga kaigsuonan kung kining tulo ka butang nga nakita ni Lord ngadto sa kinabuhi nilang Timoteo ug Epaprodito, kung ato kini usab nga maaplikar sa atong pagkinabuhi mga kaigsuonan, kung hain kita gipahimutang sa Ginoo sa walay paglangan ang ebanghelyo ni Lord mulambo sa maong dapit, o kung ipabili nato ang kahangawa mas mudaghan pang makatawhan nga makadungog sa Ginoo ug labaw sa tanan mga kaigsuonan, kinahanglan nga kita willing tang magtahan sa atong kinabuhi alang sa mga katawhan. Niining taknaa, dako kayo ang akong pagpasalamat sa matag usa nga diin hinaot unta nakadasig kanato niining mao nga higayon ug padayon nga magadasig kanimo ang inyong igsuon mga kaigsuonan. Pastor Roger, Pastor Dalian aron sa pagpaabot sa pulong sa Ginoo. Dalaygon siya sa walay katapusan.